manakan ninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mayingon sa iya mga tinunan, pagbaton ka mo mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalbutana. Aron ikahurot na diini, dawaton ka mo dito sa walay katapusang kuluyanan. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan po sa dagko. Busa kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni kalibutana, kinsa may mopial kaninyo sa tinuod nga bahandi. Ug kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsa may buhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayon nga dumtan niya ang usa ug ang usa iyang higugmaon, punungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Parisiyo ni ining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay mahiligon man sila sa salapi. Maingon si Jesus kanila, nagpakatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kaya ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod. Good morning. So, welcome back na tanong. Ay labinigay ang ato mga kaparian. Nanguli na, no? Ubay-ubay mo dito sa Cebu, sa IC3, sa Eucharistic Center sa dito sa Cebu nato, no? Naman tadapit sa may kanhi Pope John Paul the 23rd Seminary, gi-convert man aron nahimong usa ka convention center. Tanawan ninyo sa Facebook, gi-post man to ni Camille, no? Pero anyway, sa may ato karong pagtulunan. Ang atong pagtulunan karon is number 1 is total fidelity to God. Ang imong yung kinatibukan, no, nga kanang gitawag na to, pagkamatinud-anon sa Dios, no, loyalty, total fidelity. Ang ito pa kinatibuk-an yun, dili ba half-half nga kare sa simbahan, buutan, pero pagtos ilaha, dili di ay, muna half-half. Muna siya gitawag na to sa English og dual personality. No, dual personality sa simbahan, buutan, pero adto dito sa ilaha, dili. Ayaw, ang gusto gyud ni Kristo that you should be totally faithful to Him. Totally faithful. Kana bang bisag asa ka ibutang, mulutaw ra gyud ang imong pagkabuutan, ang imong pagtuo sa Dios. Bisag asa ka ibutang, dili ba magtago-tago ba? Number 2 is, one of the ways nga itong ato nga mapakita nga matinud-anon gyud ta, no? Bisag asa ta ibutang, mao ang gitawag nato sa English o loyalty to God in bridging the gap between the rich and the poor. Has something to do with pagkamangihatagon. Kay sometimes doon na may uban nga maayo ra og wala, pero manaa na, dili na. No? Daghan man kuno na. Para na kunaw daghan na, pero dili wa mo di mo kaya magtagad ra. Pero daghan ang kuana. Gana bang sa wala pa maayo, pero kung naa na, mausob na ang kinaiya. So in other words, kita sa ato adi ang pagka-Kristiyanos, no? Ato gyud kuna-kunaon nga hingpit gyud ang atong pagtuo sa Dios ug sa bisan unsa nga sitwasyon.
ato yung ipakita ang pagatinud-anay gyud nato. Yan one of the situations kung aduna kay nadawat nga mga kaayuhan. No? Mga kuan ba, mga grasya ba, mga grasya. Kung doon na kay grasya nga nadawat. Tungod kay ang mga grasya nga imong nadawat, actually dili po na para gyud nimo. No? Naagi porsyento ana nga ibahin gyud nimo sa uban. Bitaw na nga gitudluan kita ni ana bitaw gitawag og 10%. Nga naman para maka-realize ta nga ang tanan di ay nga atong nadawat dili na para imo. Pero wala na nagpasabot nga inyong ihatag sa simbahan ng 10%. I don't mean that way. Nga doon na mo yung income, muhatag yun mong 10%. Kaya giliteral man sa napagsabot sa ubang relihiyon. Kinahanglang pangutanon dyan ka. Pila may pagkahalin sa imong baboy. 10,000, muhatag ka simbagos kalibo. Dili man na mao. Tama na siya. Gitawag bito na to gitawag na to literal interpretation. Abuti pasabot ni Kristo nga kung doon na kay mga kaayuhan nga nadawat, magahin gyud ka para paambit sa uban, especially ang mga pobre. Especially ang mga pobre. Pero ang uban, may yung sa ay, mukuan ko pa mo, sana mag 10% ko sa simbahan. May mana, pero actually, dili gina siya mauray interpretation. It could be like that, pero dili gina siya maura. Ang buti pa sa buti na nga, kung doon na kay mga nadawat, naunsa na ka, nakwartahan ka na ba, ayaw huna-huna nga imo na tanan. Doon na yung kay porsyento nga igahin mo para sa pagtabang sa uban. Sa ako na ginaingon, I do not mean nga mo ingon gid mo nga nangampanya na ko nig 10%. No, wala. Wala mo kadungog na ko nga niingon mo hatag mo 10%. Wala. Ang ato orang gipasabot ni ana ni Kristo is nga maghuna-huna utas uban ba. Kaya bisan magani, bisan asa nga sitwasyon doon naman giuban nga kanang maghuna-huna ra gyud siya. For example sa eleksyon, dunay mga kunuhay partido nga nag-iyahay. Nag-iyahay ra. Kunuhay partido sila, pero pag pangampanya na, muingon nga, siguro ha, ganyan ako ha. Unsa man yung style na. Unsa man yung style na. Wala naman yung naghuna-huna sa uban. Ana ba? Nauna, daghan ng ko, ana. Siguro hala nang ako. Bisang ibutang na ko ni mo ikapito. It's a bad attitude. It's a bad attitude. Actually, people are thinking, we're thinking, eksakto na no. Maghuna-huna po kas uban, oy. Muingon po ka nga, ay, siguro nga parang kami, tanati, kami, mga kauban na. Usama may kapartido, di. Apit may tanan din, ha? Ay, ikaw radya mong siguro ko no ayo ano mo man style sa uban Pilipino ina daghan diyan nya maniguro ra mo nang matingala ka nga mapildi ka sa iyahang baluarte mapirde ka sa ilang baluarte kay niingon di ay nga ako rang usa ibutana ako rang usa ibutang awara ni pagka dili Kristiyanos nga kinaiya. So that's one thing ha. Ayaw paghuna-huna sa imo ha. Huna-huna po ang uban. Duna kay madawat. Panay yun na. Gahinan yun na nimo para sa kabus. Especially for the kabus. Because always and ever, ang teachings yun nato is, kung makatabang gani ka, makathatag gani ka, makatabang ka sa mga pobre, muna yung makapa-imperno, muna yung makapalangit. Usa sa makapalangit nimo ang imong pagkamatinabangon sa mga kabus. Ano man, what you have done to the least of my brethren, you have done it to me. Kung unsa imong gikatabang sa pinakaubos, sa imong isikataw, di mo nang gikatabang nako. Sa imong nabuhat ba? So, manaro na itong pagtulunan ha. So, dili ta number one is, dili ta total kita ba? Total na kitang
musunod mo kana bitaw lunuog sa pinulungan pa na nato. Lunod patay kita sa Ginoo. Kung loyal ka sa politiko ka, no, ako loyal na jud ko ang atong mayor. Ano ba? Loyal na jud ko ang atong mayor. No, pagkapildi ang mayora, loyal na po ko ining sa sunod nga mayor. Yan ang napildi na po, anak na po ko ni mo loyal. Munay ingon anak, kita dili. Okay, kuan man, ano yan? May loyal ra nga. Sige mayor, anak ragid minimo. Maya. Pagka napildi ni mayor, adto na po ko sunod nga mayor mo loyal. Muray gidangan. Dinhi sa kang Ginoo, muluyal tagyo ka pirne, mapirdi og madaog. Klaro ba? Buti pasabot. Kana bang nindot imo kinabuhi ba? Luyal tagyo ka. Nagkamangkas yuta sa tumang kapobrehon ka nagsakit ka. Mo man ay panahon nga magkamangkas yuta sa kapobrehon ka nang magdaot na ka. Di magkakalihok. Di magkakalihok. Mata naman lang mo kipat-kipat. Kung saan man ani, di pobre na yun ka. Pero ingon nga may rakag lawas. Nganong mukamang mapudyo ko no ka sa yuta nga pwede makang mutindong. Pero nagdaot na ka, kamang nagid lamang. Kaya di na magkakatindong. Kamang nagid lamang din na. Kamang sa kuan pa na snake rule og sa mga sundalo pa na. Pero may kaglawas kanu mo kunong magkamang-kamang makasyuta tungod sa kapobrehon may man kaglawas tindog din na. So, pagkamang-kamang may kaglawas ka pagkamang-kamang ka. Ano na maingon nga mga tao nga nagkamang sa yuta sa tumang kakapos madahan. May kaglawas na magpakamang-kamang ka so may nakaon tindog din na. Kamang-kamang mo kuno ka diya yuta sa kakabos nga mayroon magkaglawas. Kanang magkamang-kamang sa yuta sa kakabos kung di nakakakita, kung nabakol na ka, kung na-paralyze na ka. Kamang nagilamag ka na-paralyze naman. Pero mayroon kaglawas magpakamang-kamang sa yuta sa tumang kakabos mo dahil tindog din na ay pasulabis ng mong ibate. Mayroon kaglawas, tindog, ay pakamang-kamang. Kanang kamang-kamang mayroon nas mga bakul. Pero ikaw nga may glawas, nagpakamang-kamang ka, nadaot. And the third point is, ayaw yung kalimot. Nga may purpose ang Ginoo nga nung nasinso ka. Kanong nakaingon ka na. Kapare siya ikaw, nadaog ka pagkakapitan. Is king. May plano ang Ginoo nimo para ana. Mobita ng uban nga wala makatuman sa plano sa Ginoo nang apirdi. Nang apirdi kay wa man mutuman sa plano sa Ginoo. Kap. Pirdi ka kap. I'm talking to the Facebook. Na may mga Facebook ano ato ang i-post man ni Kamel. Pirdi ka kap. Basig wala di katuman sa kabubuton sa Dios mo naggibawian ka mga konsehal nga incumbent nga gipangbawian yan naman wala katuman sa kabubuton sa Dios. Ginoo ba naghatag ninyo anang nahimo kang kapitan? Ginoo ba naghatag anang nahimo kang konsehal sa barangay? Ginoo mo naghatag kanimo mahimo kang iski chairman? So kung dili na ganin nimo na buhaton ang kabubuton sa Dios diha sa oportunidad nga iyang gihatag kanimo bawian ka. So ayaw ka tingalag bawian ka. Nga naman, wala siguro kakatuman sa kabubuton sa Diyos. Ano yung maingon niya? Ay, wala man ko ko'y kwarta. Di na mao. Di na mao. Ang tinuod nga nahitabo ni mo mao nga, wala kakatuman sa kabubuton sa Diyos. Whether true or not, wala kakatuman sa kabubuton sa Diyos. There is something na wala siguro ni mo natuman. Klaro? Klaro mo si Divina. Inaana gina siya. So accept the truth. No, may kwarta. Dili na mo. There must be something na wala ni mo natuman diha sa kabubuton sa Dios. Kaya nga nung nabawian man ka. No? Di ba kap? May mga, I'm talking, dili sa dire.
I'm talking to the Facebookers, mga Facebookers ba? Yan naminaw, nagtanaw sa atong programa. Kung unsa gihatag kanimo sa Ginoo, gamita ka na sa pagserbisyo sa Dios. Sama niya giingon ni Juan. Sa ngalan aning Calcutta, no? Ni Saint Juan of Calcutta ba? Ingon siya nga, bisan gamay kayo imong ikatabang sa Saint Teresa of Calcutta, no? Bisan gamay kayo imong ikatabang sa mga kabus. Dako tayo ka nagkahulugan dito sa langit. Kanang 5 centavos nga imong gitabang sa mga kabus. Milyon-milyon ang kahulugan ni ana dito sa langit. Klaro? Kanang imong piso nga gitabang sa mga kabus. Milyon-milyon ang kahulugan ni ana dito sa langit. Klaro? No? So sa atong pagpadayon ni Santos kami sa malandong kitag maayo. Malandong ta, pangayo na to sa Diyos unta. Makatabang ka na to ang iyang mga giya kada adlaw. O pangayo na to sa Diyos unta. Tagaan kitag mayong lawas aron may atong magamit sa pagserbisyo kaniya o sa atong isig katao. Manindong palihog.